Mipasaka og kaso ngadto sa Commission on Human Rights ang kanhi capital consultant nga si Byron Garcia batok sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. Si Byron ang utok sa nabantog nga Cebu dancing inmates panahon ni kanhi Governor Gwen Garcia. Giaresto si Byron sa kapulisan sa Talisay Police niadtong Huwebes, Hunyo 11 base sa warrant of arrest nga gi-issue sa korte tungod sa kaso nga gipasaka sa capital consultant nga si Dr. Elise Nicole Catalan sa kalapasan sa Anti-Safe Spaces Act o Anti-Bastos Law. Gihulagway ni Garcia nga traumatic ang iyang kasinatian sulod sa detention facility nga dili kunuhaom sa usa ka tawo. Nakatrigger matud pa kini sa pagtaas sa iyang sugar level nga nagbutang kaniya sa peligro. Maong gidala siya sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Isip usa ka senior citizen nga adunay medical condition. Angayan lang matud pa siya nga hatagan og espesyal nga pagtagad sama sa uban. Gitunan usab siyang legal team ang dugang legal action nga himuon batok sa mga pulis sa Talisay. Wala pay pamahayag ang Talisay City PNP mahitungod sa maong kaso. The lesson is ano na lang kanang sunod, we should be vigilant, no? Okay, you'll never know. Naka-contradict ka og mga tao nga kuan gusto gyud nga pantuson ka. Ano naman na ako. Lesson learned is magbantay na ka nga di nakapadakop sunod.